May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang ato ang tukion karon mao ang Divine Mercy Sunday nga Ebanghelyo. So, brothers and sisters, kani nga basahon na to, kinutlo kani gikan kang Juan, Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 31. No? Wadto kita sa Ebanghelyo. Sa gabi adtong adlaw, ang unang adlaw human sa adlaw sa pahulay. Gitrangkahan ang mga pultahan sa balay, diin nagtigom ang mga tinun-an, kay nahadlok sila sa mga Hudyo. Unya mitungha si Jesus og mitpataliwala nila, mingon siya, ang kalinaw anaa kaninyo. Dayon mipakita siya sa kamot ug kilid. Ang mga tinun-an mitutok sa Ginoo nga puno sa kalipay. Puno-puno sa kalipay, brothers and sisters, no? So, meaning, nabantayan ninyo gilutos, gipatay, o siya na banhaw, no? Gilansang sa krus o nabanhaw. So, unsa ka kadako sa kalipay, no? But ingon siya ang kalinaw, maana kaninyo. So, meaning, magmalinawon sila kay ngano man nagpataliwala si Jesus, ngano man kay basin og napailang pagdumot, napailahang mga kaligot-got, kayogot ug napailang kahadlok, no? Ngani gitrangkahan nila ang ilahang balay nga giistahan didto og si Jesus nagpataliwala, no? Mo na ingon siya, ang kalinaw maana kaninyo, magmalinawon kita, otherwise dili magpadayon ang atong pagsangyaw sa maayong balita, no? Yung Jesus. O sa versikulo 21, misulti na pod si Jesus, ang kalinaw manaan ninyo, ingon nga gipadala ko sa amahan, nagpadala sab ko ninyo. Human ini mihiyop siya ug miingon, dawata ang Espiritu Santo, ang mga sala nga inyong pasayloon, mapasaylo sab. Ang igaid, maginaid sad. So meaning, gitayhupan niya para sila mismo na ay gahom sa Espiritu Santo nga magmalinawon kay ang gasa sa kalinaw biya. Usab yan sa gasa sa kananaang Espiritu Santo. Ug ang gasa sa kalinaw, magauban baya ang gasa sa pagpasaylo, no? Gasa pagka kananaang masinubtanon, o gasa nga kananaang malinawon, no? Dili na lang magbaton og ka pungot o kayugot. Kay ngano man magunsa man ang kalinaw ug wala diha ang gasa nga mo hatag kanato og kalinaw, gasa sa Espiritu Santo, no? Mo na siya nga gitayhupan gayud niya og kananaang gihatag ang Espiritu sa kalinaw kanila, no? O ngani ingon siya nga ang inyong pasayloon, no? Kanini ang inyong nasaksihan nga kananaang kabanhawan sa inyong master, sa inyong sa Ginoo nga inyong uban-uban kaniadto karon kamo na magsangyaw niini, dili kani magsilbi, brothers and sisters, ug wala diha ang Espiritu Santo nga maoy mudasig kaninyo og pagsangyaw sa may balita. Og ang inyong gipasaylo nga katong nagluto sa ato ang Ginoo, naglansang sa krus, gipatay siya inyong pasayloon, kay ang inyong gipasaylo
pasayloon sa dito sa langit. So brothers and sisters, mao na day ang gipapasaylo ni Hesus pinagi sa Espiritu Santo. Iyang gitagaan o gitayhupan sa Espiritu Santo para magsugod ta once and for all, no? Pagpadayon sa misyon sa kaluwasan ni Hesus. So brothers and sisters, si Tomas wala dito nga gitawag og kaluha usa sa 12 kapostoles, no? Wala diha sa pagpakita ni Hesus. Busag gisultihan siya sa ubang tinunan, nakita namo ang Ginoo, miingon siya. Gawas kung makita ko ang giagian sa lansang sa iyang kamot ug masulod ini ang akong tudlo ug ang akong kamot sa iyang kilid, dili yun ko motuo. Brothers and sisters, no? Muna ato ang usahay atong panag-ingnan ba? Madudahon gayud kanini ang wala diha sa pagtunga ni Hesus, no? O kita pod ang uban nga wala kita sa meeting, unya daghan ang gipang tuki sa meeting, madudahon gayud kita. Kay wala man ta diha na ilang nauyunan, no? Usay madudahon kita basi kita'y gihisgutan. Samtang wala ta diha sa meeting. Sumuli nga ni si Tomas, no? Unless kuno nga masulod na ko ang tudlo diha sa iyang samad sa iyang kamot ug sa iyang kilid, dili gayud ako, no? Dili gayud ako mutuo. So brothers and sisters, tuod man sa bersikulo 26, human sa 8 ka adlaw nagtigom sad na usab ang mga tinun-an sa sulod sa lawag. Diha na si Tomas. Bisag gitrangkahan ang pultahan, nakasulod gihapon ang Ginoo. May barog siya sa taliwala ug miingon, ang kalinaw manaa ninyo. So brothers and sisters, no? Gitrangkahan ug kanana ang bisan tuod niya na nakasulod ang Ginoo. Brothers and sisters, walay maka-istorya o pagkabanhaw ni Hesus ang ihabang lawas pareha gyapon sa lawas niya nga pisikal. Wala na nabanhaw na siya. Lain na nga porma sa lawas. Dili na limitado sa space ang iyang lawas. Pwede na siya makasulod-sulod bisag asa kay lain man ang iyang form sa iyang lawas, sa iyang nabanhaw nga lawas. Ngani, at the same time, dito siya nagikuyog sa the road to Emmaus, no? Nga nakakuyog siya sa duha ka tawo nga nagisgot parte sa nabanhaw nga ni Hesus. Ay pa nila nakita una sayri nga si Hesus maday lang kauban sa iya ng pagpikas-pikas sa pan, no? Ngani si Mary Magdala o si Mary Magdalene, natagbo gyud niya diha sa lubnganan ang usa ka tawo, but wala nila maili si Hesus manday kato, no? Meaning dili na gayud nato maingon nga maura gyapon mga tawhana, maura gyapon ang porma sa iyahang panglawas, ang iyahang kananaang physical nga lawas, no? Kay one man kanana ang nabanhaw man siya mo nang nakasulod na pud sa ikaduha nga higayon. Unya miingon siya kan Tomas, Tomas, isulod ang imong tudlo dinhi ug tan-awa ang akong kamot. Ituyod ang imong kamot ug ituslok sa akong kilid. Ayaw og pagduha-duha. Hinunua. Tuo gyud, no? Tuo. Si Tomas miingon, akong Ginoo, akong Dios. Si Jesus mitubag, mituo ka kay nakita ko nimo. Dili ba? Bulahan ang mituo bisag wala makakita. So brothers and sisters, no? Ay pa mituo si kanana ang Tomas nga iyang nasulod iyang tundo sa iyang kamot o sa kilid nga inagian sa pagkasama nini. So brothers and sisters, yung siyang Ginoo ko,
ug Diyos ko. No? So, kanana ang kombinasyon man ni sa Ginoo ug Dios nga ang Ginoo kuan yun kanana ang balaanon yun ang Ginoo, no? So sa verse 30, daghanang milagro ang gibuhat ni Jesus atubangan sa mga tinunan nga wala masulat dinhi. Gisulat ni aron motuo mo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Tuog sa ngalan niya makabaton mo kinabuhi. So brothers and sisters, nasulat ko ni para kita mutuo. But ang atong pangutana karon, unsa may kahulugan nini, unsa may relasyon ini sa Divine Mercy Sunday, no? So brothers and sisters, ako ning gipamalandungan og mayo, of course nagbasa po ko, akong gi-tan-aw unsa ba gyud, no, ang kanana ang koneksyon ini sa Divine Mercy. Ngano man ang doubting Thomas man ang kanana ang gipa kita o gipadayag kanato o ang pagtayhop sa Espiritu Santo para sila kanang malinahon ug makapasaylo sa katong nagpasipala sa Ginoo, no? Ug nagpasipala even kanila ngani dili sila na mahadlok kay ngano man ilan na silang gipasaylo. So brothers and sisters, sa unsa ba kay kanana ang kalambigitan ini, relasyon ini, no? So brothers, na akong pagpamalandong nakita nako nga ang Ginoo maluluyon gayud kaayo, may gugmaon ug maluluyon. Ngani og uban pa kitang uban mga tao ug wala ko nimo apila sa meeting, daghan ang inyong kanana ang nasabutan sa meeting niya, wa ko'y labot niya opisyal ko. So grabe gyud siguro nako kasuko. O dili gyud ko mutuo sa inyong giagrihan. But then kini dinhi si Jesus nabanhaw dako kayo nga kanana ang panghitabo sa ato ang pagtuo sa atong gituhuan nga naay manulunda musunod kanato, manulunda nga musalbar kanato, Misaya musalbar kanato. Gisalba na kita pinagi sa pagkabanhaw human siya namatay, gilansang gilubong ug namatay ug gilansang gilubong ug nabanhaw. Dako kayo ni siya nga kahulugan sa ato ang kinabuhi. Apan si Tomas makuli gyud niya nga mutuo, no? Tanang disipulo na kita, apan siya wala dito. Nganong wala man siya dito? Utro mo siya gatago-tago, no? Pareha siya sa ubang disipulo nga nagtago-tago. Wala diha sa piilan sa cross pagkamatay ni Jesus. Apan nagtago-tago siya. Ba't ang uban nakabalik og sayo? Ba't si Tomas dugay kay siya nakabalik? Noong unang wa pa siya makabalik nga niabot na ang Ginoo diha sa ilang taliwala, no? Sa gabi ni ana sa pagkabanhaw. Karon, brothers and sisters, kung ikaw si Jesus, masuko gayud ikaw. Ba't wala si Jesus masuko? Kay mahigugmaon ug maluluyon gayud si Jesus nga pinaagi sa iyang paghatag og higayon. Nigtunga siya og utro dito sa ila, nagpakita siya. Iyang gikaluy-an si Tomas, iyang gitagaan og higayon si Tomas nga makatuo, no? Kay may gugmaon ug maluluyon siya para makatuo si Tomas. Brothers and sisters, para makatuo si Tomas. O pila man ato ang gihatag nga kahigayunan nini, tuod man si Tomas, nasabtan niya ang pagkamaluluyon ni Jesus. Kay ngon siya, dali Tomas,
ikuan ko no, kanana ang hikapa ang akong samad o imong tudlo itusok diri sa akong samad diri sa akong kilid ug sa inagian sa lansang. But brothers and sisters, wala ta mahuman ni Tomas og buhat kini. Gilitok na niya ang iyang pagtahod sa ato ang Ginoo, yung sa Ginoo ko og Diyos ko. Ginoo ko og Diyos ko. Nakaamgo si Tomas, brothers and sisters. Diha ang Ginoo nagpakita siyang giluyon. Kita mao man usab, no? Tagan man kayo tang kahigayunan nga dili kita mutuo. Ang atong dili pagtuo, wala ta mosunod sa gimbutan sa Ginoo nga kita, brothers and sisters, magtulid sa ato ang kinabuhi. Wala ta motuo, magpabaya kita. Apan ang Ginoo manggiluyon kayo, no? Iyahang gipakita kanato og unsa siya ka manggiluyon. Mauna ang divine mercy, no? Ang divine mercy dili kana siya kanana ang another devotion. Siguro ang pinakatapusan nga devotion nato kay ang Ginoo naghatag diha kang Sister Faustina ug sugo nga kananang ipadayag kanatong tanan nga mao kaning katapusan nga paglaom sa ato ang kaluwasan nga kita mosimba kita mo maghinulsol magbasol kita ug diha brothers and sisters sa ato ang pagbasol o paghinulsol mosimba kita diha sa ato ang Ginoo para kita matagaan og grasya sa kapasayloan sa ato ang mga kasalanan, no? Karon sa mani sa pista sa kanang divine mercy mosimba kita. Human kita mangumpisal, magbasol, maghinulso sa atong kasalanan, mosimba kita, no? Ug madawatan nato ang inulhensya sa kapasayloan sa ato ang kasalanan. Ngano man kini gisugo niya kang Sister Faustina para kani preparasyon sa iyang pag-abot, pagsunod nga pag-abot, no? Hapit na siya mabot, brothers and sisters. Hapit na gyud, di lang nato matag-an kay wa may makatag-an nato kanusa. But paghatag nining dakong gugma ug kaluoy niya nagpaila lang kani nga gitagaan nakitag kay gayunan nga kita magbasol, manghinulsol o gitagaan kaniya kita niya og kapasayloan sa ato ang mga kasalanan. O brothers and sisters, naisulat diri iyang gitayhupan sa kananang Espiritu Santo para kitang tanan usab pinagi sa tong bunyag, kitang tanan usab makasangyaw sa mayong balita dito sa mga tao nga nagpabaya labi na katong binunyagan na wala magpuyo o wala sila no magtuman sa promesa sa ilang bunyag, ato silang kabigon og balik ug katong mga tao nakasala kanato atong pasayloon. Brothers and sisters, ingon ani sila usab maluwas, dili lang kita ang maluwas, munang kita nauna ipaulahi gayud kita kay kita man ang magserbisyo kanila, no? Magserbisyo sila sa gugma ug kaluoy ni Kristo. So brothers and sisters, mao kana ang divine mercy nga iyang gipakita dinhi sa atong ebanghelyo. Mura na ang gamay kay nako nga pamalandong nga akong gipaambit kaninyo. Kay ngano man ang ihang gisgutan dito kang Sister Faustina nga ang gugma kuno og kaluoy sa Ginoo mas labaw pa sa inyohang kasalanan. Munang mudangat, mudangip, mudangop gid kita sa ato ang Ginoo. Ato gyud tuhuan kini kay wala nagyulain nga kahigayunan nga kita matagaan og grasya sa kaluoy
karon lang yung panahon na ato yung kanana ang dili nato kawangon o pakyason ang kaygayunan. Mangayo kitag pasaylo, mangumpisal kita, no? Mangumpisal o musimbang kita sa pista sa Divine Mercy para mahatagan kitag indulhensya, makahatagan kita sa iyang gipromisa nga pagpapasa ato ang mga kasalanan. Brothers and sisters, numdumi, mas dako pa iyang kaluoy kaysa inyong sala karon. Daghan kayong dili gusto nga mo duol kang Hesus kay maulaw sila, kay daghan sila mga kasalanan. But remember, ingon siya, mas dako pa ang ako ang kaluoy o gugma sama sa iyang padayag kang Sister Faustina ug makita man niya sa iyang diary, no? Mas dako pa ang gugma ug kaluoy kaysa inyo ang mga kasalanan. Salamat kayo, mga gabi kaninyong tanan, brothers and sisters. Sa sunod na po nga higayon, sa ato ang pagpaminaw o pamalandong o pag-uban ka nako, sa light them with my word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.